Hala daw, Michael, diskarte daw para kita makabinta. Hala, magkakarakatulog lagi panhatag itang mga tinday panhatag ha. Ha, panhatag katapos panukta nga manunulay niya, manunulay mga kwarta kita hala. Lah, diskarte ito panhatagin niya tanan niya. Panghatag ito, taluyo, nga manunulay. Hinga lang nga nakatulog ako ha. Pastila na, diskarte tayo ni kaya walang napalit nga si Maron hala. Panhatag na ito, panhatag hala. Upaya-upayat panhatag. Mupi nga ni kung mauubos lugoy ni nga manunulay ini. Panagi nga tutuyo hala. Tagduha-duha makakwarta kitang manunulay. Hala panhatag Michael, panhatag nga taluyo hala. Tagi taluyo. Imaram kit may kwarta tira hala. Laka dito masakay nga si Marwar para sa hala. Hala, panagi nga tanan. Pwede nga nito pag tutlo ata. Tulo ka daw sa halar mo. Kita makadaan mga manunulay. Diskarte. Singa lang nakaturog ako, Michael. Singa na. Ato na ha. Okay na lang isambit mo ako. Hala, panukot din. Panukta nga manunulay, panukta. Diskarte lang ito, diskarte. Kita mabuhay na kalibutan nga manunulay. Aroy. Hala dublihat presyo nga manunulay kay pangawat na ito iragin trabaho la panukta paya kaila ay nga pag pinanukli nga manunulay kay rin pinangunak paninda hala sukta nga tanan sukta nga di makalusot nga manunulay sukta siya ito presyo sige tagsin o sa tagsin nga manunulay hala arwa magtagtulong at 300 mapay na ini kami kwarta kita diskarte la ini ala karugsong na kita ini kami kwarta na kita nga manunulay bye bye mga panulay kamo bye bye. Ay salamat may mga tao nga pasahero na magkakakwarta pa kayo ni kawarti na panalapi hala pamasahe ka mga manunulay o pamasahe ano kang kinulumarga dari nila bye bye nakakwarta na nga manunulay ka mo bye mga simaron. Sila nga nagugutom makaaro tagi penki ba agos nagugutom nag-walking kamaihan na kinapag dinakat nga wala gumagpagkakaunggor magpapalit sini para dapat penki ba agos kamarasa timtina pa nga bagwada nga linuto ini okay na lang nga may anak niyagian nga nagkikinaon may anak pangalitsyon na doon padungaw sa pa marasa may palaman na ni ay so sige no mo pa na lang niyagian ko yung taong may tinapay ay dugang ko pa daw ini painggi ba may ada hugaw ada sure sing kamarad pag kinula kaya ginuguto magbuti ko pula doon logo diyan ay pag kinula nga manunulay ka kaya ginugutom ko ako hada pa usapa rasa mo pa'y nagahinit baga umaro kaya bisan na balonon kay harayo patak lalakton at pakalbiga mapindi ka takari tatag kaya harayo patak lalakton ha pasingya ka na kay gutom na go ako usapa saka adet loyo huputang di bursa pa kay ay titi mo ko ana ini kapinit na anay katunga may dako pa mainihara tagi pa daw pilit pa kini tatago pa ini kaya harayot at magtrasan hala pengi pa ako pilit hala salamat ha salamat hani mo ginhatag pag kinula nga manunulay ka open na niya may lakbalo ni si Maron bye bye.